Ang pamilya maog gyud ang pinakapinasahi nga regalo nga gihatag sa Ginoo. Dili man perpekto, pero kung ang Ginoo ang sentro, bisan unsang problema malampasan. Tanawa ang baby. Nagtan-aw kunuhay og Ninong Ray, gihimo og lullaby. Usahay, ana punta. Daghan og kasaba, kasamok, kalibog. Pero kung magpahuway ta diha sa grasya sa Ginoo, kalinaw ra gyud ang abot. Ug syempre, mas nindot ang pamilya kung presko, dili init, way samok. Busa kung ganahan ka nga inyong banding, inyong katawa, inyong tulog mas hayahay, tawagi ang Airfix Air Conditioning Services. Presko nga balay, presko nga pamilya. Kay kung naay Ginoo sa inyong kasing-kasing, ug presko ang inyong balay, walay imposible nga kalipay para sa pamilya.